Puros tayo ti mangga. Kaya mo lang puros mangga eh. Oops. Oops. Naka-ready ni manggayin. Nagpuros si mangga. Nagdudjay. Kay tinaman. Ado tinatinag. Atoy, alamon. Alakon. Ado tinatinag. Mang alakon. Wala laamon. Wow. Kita man, no kasano ka dakal na. Pakasti mo ah. Kadakal na ay. Mancha. Sarang na pa. No. No kidding. Mapurpura ka. Sarang. Kado mo kami na puros mo, nalaing kamot. Antat. Dubungan na tatang. Ay, sound kaya po. Dalang mamatay. Tamo kayong paspaso mo tatang ni. Ado mo kayong paspaso mo dita. Nagadugtiga tugtug ano? Ay, ayun, nagadudagayam. Diyan ka kami anan mo. Kalan di lang gusto. Nalang gusto. May isa ko. Langgusti, sako. Ilaki na kasi ida. Ilaki na. Amin yung tatang? Wala sa amin nun? Basta nadakul ko una. Ay kaya ano na ho. Dakat pa na kanu sila. Kita alak ka sila tangan lima nga ta kada taman sa. Daw kumain ka. Nakano ko nang tatang. Ay, wow! Lumdagin! Tinalong. Ay! Hindi nga ito natinalong. Marso. Wow! Laloong niyo! Nagloong! Wow! Yummy! Ala! Nagdraktul dali. Ay, ayun. Nanimang tesi ko. Apo, dyan yung nagmayata. Nagpatakadalak. Ang dakuwang. Ay, sumaydan eh. Nakalag na. Nagagilip yung gama. Nakaalig lang. Pinanay ka. Pwede ko naman yung gilipar. Saan? Pag tayo na. Among ito. Among guys. Ang mga nan? Ang kaya ka mo. Di ako tumulong muna. Ay, bago na natin. Ay, ginapit. Ay, tayo. Sayang mo tayo. Naluumon na eh.
Mamaya eh. Ay, dapat lang tilong. Akala na pinanood talaga. Naman no, anak na niyang nag-alaki. Nag-alaki duwan. Talon. Damo nga ito. Siya! Ako na kami, naalaman din na looman. Naalaman din na looman. Naalaman din na looman. Lahat naman alak ko. Bawa ko lang. Napigil ko ni. Alam ba si Buling. Kanina ko. Diyan, ito nga daw. Ulo dahil nagtuwalo. Alam pa yung ginala ko. Ako pinabutal-tali ako ka na ito. Nagdadak. Nakaayo, nagdadakol. Manmano ti babasit. Nagbunga mo iti rabaw ti kuan, dagaan ne. Nga madaplat na. Hamo kay di na perdi ah. Haan mo kay di na perdi ani. Nagilad nga mi, natuang nga min ti bagyo iti dayto. So nga nagbunga da nga nababa. Baglatahan nga na tayo ani. Tire. Hindi man umanay ta sa ako muntang. Oh my God. Shoot. Adi naman lang na naloom. Oh my God. Mana, mama, tulubin din. Kadag buras tayo ang si ka umululi. Sila ka mat expert niya. Kada tamang grab. Talaga ba? Pinalikod mo. Di malaglag. Balot na balot talaga nandiyo yung. Nabalot! Balot! Ata pa ikasta, tutot na. Alam, nag-imusok ka ang dagi ko yun. Singdanan, kanuji timba. Dati pag-iba pa yung marangi. Kasi ba naman ah. Wala palang kikitang tato. Dano mo. Lang Singdanan mo ano? Singdanan na? Singgan! Nga! Alam, bababa ka pa yung wala. Ayatang, uy, Angie na lumatad at tani. Mistay! Ay, huni, wow. Kanang kasi nga nigas na, batit lang. Mistay! Wala lahat na huwag mo kalang gusto nyo na eh. For the my day ka magsali. Ne. Tinda na ka. Kamu Jen. Pangato ka ka na eh. Pangato Dito ka. gaw na. Tinda na. Dito gaw. Tinda na. Ulo. Punta ako. Isa ako. Panapit ang ato ka. May din ako. Wala,
Ready ka nga ro doon ah. Isa ka mo pa natin sa pinaka. Blue sky. Saan naman tinirap? Damo na ala ka ni. Naalam ko nga tayo motor mo ka. Nagdadakkel, barang kasi ito man na sumarunod. Ni? Kalau piraso mo lang dyan yung kilo. Barang Gaburak to man. Tadaam to pa ito. Hindi pa tadaam to pa ito. nagsigurado ni tatang ito yung mga ganyan eh. In kwarto na pa yan. Awan makaalad to yun, oray may isa. Yun, barang agbalinda amin, awan perdi na. Guys, sumamang kita na. Oh my God. Bagay din ni Bati. Ops, ops, ni Janel Dayay. Tatay naman eh. Ay, Charles lang. Ano ito yung Mark Jackson natin niya? Naganatan yung mama kanya. Go!